pamilya ni Cheng mga katropa nagpasalamat sa NBI. Mas laom nga investigasyon, gipangayo mga igsoon. Detalye sa balita gikan sa to regional nga buhatan. Sa nato pinagi sa pagpamati ni katropang Almi Mata. Live report. Yes, nagpasalamat ang pamilya ni Kingston Ralph Ching sa National Bureau of Investigation kon NBI sa patayong investigasyon sa hit and run nga nakamatay sa batan-ong negosyante samtang mihangi usab sila nga susihon na ang mga panghitabo human sa insidente. Gipunting sa pamilya ang kakuwang sa field sobriety test, alcohol breath analysis o drug testing nga posibleng makapahuyang sa kaso ug danawagan nga tan-aw ng mga lapses sa pabatuman sa anti-drunk driving law aron palambo ang pagdumala sa susamang insidente. Niadtong Pebrero 8 ni kasamtang tuig namatay si Cheng human nabanggaan sa Toyota Innova nga gimaneho ni Sian Andrew Pajarillo sa Barangay Banilad, Cebu City nga misangpot sa paralel nga investigasyon sa lokal nga otoridad ug NBI. Gikasuhan si Pajarillo og reckless imprudence resulting in homicide ug refusal to render assistance ug nakagawas human makapiyansa og 72,000 pesos. Bisa negatibo siya sa liquor test, mibago na pangutana sa katukma niini kay gihimo ang test mga 18 ka oras human sa insidente. Samtang nagluta usab sa social media ang mga hulagway og video nga nagpakitang posibleng gikan siya sa imnanan sa wala pa duha ka hit and run incident lakip ang nakamatay sa maong batanon. Mga katropa, alang sa pagpahimsog sa panlawas imong Sanfona Plus Gold alang sa nagkahiusan Pilipino para sa Pilipinas, kininyong katropa Almi Mata, XFM News. XFM report.